Inahan ug apuhan sa 3 anyos si bata na lumos sa Marbridge Marigondon, Lapu-Lapu City ni atong Mayo 25. Both mangayo og katinaawan kadaguhan sa Lapu-Lapu City Hospital kun nganong natunga ang dila sa bata dihang gibutangan kini og tubo aron unta ma-revive. Ano ang report? Sa death certificate sa 3 anyos nga si Ana Jean Lacostales Diniega, pediatric acute respiratory distress syndrome ang immediate cause sa kamatayon niini. Apan ang inahanog apuhan sa bata, nagtuo nga posible pa untang maluwas ang bata kung natarong lang kini pag-atiman sa mga doktor. Wala hinoy gihuptan nga hulagway o video ang banayng Lacostales ato sa pagtabang sa bata sulod sa Lapu-Lapu City Hospital apan matud nila napikas gayud ang dila sa bata human kini gitauran og tubo. Ako mama, mamis mo, nagkakita yun, magliligid ko namin, nagkagipikat, mas nagbalsamar akong anak, mam, yan. Yan naman ang gabalsamar nga, tanawa yung anak na ipikat o dila, awin mo ako, pikat o dila. May ginawa naman na bata ko, nag-mistrihan, pag-mistri, ganin nila, nagsigin naman o yabaw ang bata. Napagtaawad sa host, wala naman muli yung bata. Sa asa man ni... Masigin na nagdugo ang baba. Ilang giangkon nga wala sila ikasarang aron mosangat og pormal nga reklamo ngadto sa korte. Apan nang hinaot sila nga mahatagan og katinawan sa kadagkuan sa Lapu-Lapu City Hospital ang hitabo. Gusto sa ko ma'am nga katong nagtaon niya tubo ma'am nga maksunan og status siya ma'am kay usa niya gitaurag tubo akong anak ma'am ni anak gid siya nako nga ma'am ikaw may inahan ikay desisyon kay ikay inahan imong anak katong tauran og tubo akong tubag ma'am mao ra gyud nga buhatan niyo tanan ma'am nga masalba lang akong anak. Amo lang reklamo nga tanong kuno lang ng ospital din nga mura pulong ng mga income ng kuana demo. Mato ni Dr. Debra Custudio, Hospital Administrator sa Lapu-Lapu City Hospital nga usa ka babaeng pediatrician ang miatiman sa 3 anyos nga si Ana Jean. Ug isip usa ka espesyalista na sayod siya sa mga angayang buhaton aron ma-revive ang batang pasyente nga nalumos. In all fairness, na-revive nila, oo, na-pulse, but of course in very critical stable, critically unstable. So, mga nagibuhatanan, I saw the chart also, daghag laboratories, chest x-ray, no, supported the airway, moto nagtubo. Isip usa ka emergency doctor, makadagang higayon na usab si Dr. Custudio nga nakataod og tubo sa pasyente nga tabangunon, busa nasayod siya nga di kini makahiwa sa dila kay di man hait ang tubo nga gamiton. Is it horizontal ba or vertical? I mean, horizontal or vertical in whatever direction, may it be tunga, one-fourth. Theoretically and anatomically, impossible sa jud siya, no? Kay what we use as tubo is dili masya sharp, dili siya sharp edge, dili siya murag knife. It's a very blunt surface nga mo facilitate lang sa pag-insert sa tubo. The maximum that we can have there is just kanang gagmay lang na punctures, very gagmay, kanang mura lang na natusukan ba, something like that. But not to the extent nga mahiwa jud or matunga ang dila. Gidugang ni Dr. Custudio nga ang pagkalumos sa bata sulod sa pipila ka minutos una kini natabang ang hinungdan sa iyang kamatayon og dili ang pagkahiwa sa dila. The tunga if ever sa dila will not also cause death sa patient. It is the nature of the injury pa lang around 7:20 nga na submerge siya sa body of water. Maudyot siya ay nakakos sa inevitable na demise. Uba ni Godfrey Lien, Luwad Narontina. Balitang Bisda.